crush di ka. Ambot, ang sinak ng gibati sa imuha. Tara, malaag na ta. Sige crush. Mahal na kayong bugas ka ng panahon na. May pamauli ka sa inyo Isa pa, wag ko ka gusto sa imuha. Naluya tong bayan na eh. Ipauli naman ni Stephen. Ay, mga day! Ano naman rin malaag na ta? Ayo, may buntag. Oy gang, ang buntag pod. Unsay ato Aya na si Bulodoy dira aya. Ay gang, si Bulodoy. Ara man diri Doy, gawas sa doy kay nangita sa imo doy, chika. Yaw, Bulodoy. Chika na may man ni diri ba Kuya, unsa man niya? Na, nasa ni bayanan niyo? Unsay tuyo nimo? Ay doy, man lagon ta ba kay gimingaw ako sa imuha. Di ko mula kay init kayo. Wapod ko'y kwarta. Ako may man libre doy. Importante ka upan tika. Sus, puyoy. Sige gugma. Uli pa kasi yung balay. Wa ko ka gusto sa imuha. Kita po ni mga istorya doy oy. Yawan ni Bulodoy. Uy, gipauli man ang chika bay. Imbis makiglaag sa iya tapos libre yun pag yun. Bahala sila Dili ka toy lang habay. Ayo, may udto. Mga pinangita chika. Grabe niyo nga bayanan ni bay. Mo nagi manulong ba? Ay gang, unsa may tawagang? Aya na si Stephen dira aya. Ug naaya ha isag tawaga. Ay gang. Na Stephen diri gang. Duda ko nag-study siguro to. Unsa ray tuyo nimo kay Stephen gang? Ano di mga gusto tawagon na ako siya? Crush manggugay na ako si Stephen niya. Nya surprise unta na ako siya ba nga manlaag ni. Na, wa nagpalibak gang. Nigawa si Stephen gang Sige na gang, pag-istorya mo. Ay Pin, salamat pininggawas ka. Tara manlaag ta. Nung sudi ka. Ay si pagkaulo dia ba kay na si kuya ba? Ay si crush ako kay bata pa ta. Ay pagbuot Pin, ug crush di ka. Ambot ang sinak ng gibati sa imuha. Tara manlaag na ta. Sige crush. Mahal na kayong bugas ka ng panahon na. May pamauli ka sa inyo Isa pa, wag ko ka gusto sa imuha. Nakita ni mo mga istorya Pin oy. Sige, mauli na lang ko. Naluya tong bayan na Ipauli naman ni Stephen. Naimbis miglaag siya ha. Ayo, nasi Stephen Bulodoy dia Napoy pangita. Na, karon. Bayot naman nangita kay Stephen o Kabuludoy. Anak manini, ikong Ito isang adlaw, nag-wild man Kita na ako. Kisay ka ito subagay! Hindi ko rin masigurong panahon Oy, yours ay... Chan man pangalan mo Ya, cincin naman kuron. Yan nasi Stephen dahil si Bulodoy. Na, chinchin yapon. Larong chan-chan sa una. Sabagay. Pendoy! Ay nakita sa inyo chinchin daw. Ay, mga day! Ano naman rin malaag na ta? Ha? Si mga day. Si manlaag na ta. Na, patay na. Ako ay isang model. Ay, guys! Ay, ninutos na makeup, day! Ang grade gusto babae. Kay gusto man din sila lalaki.